Yan po lang to nato makakapakapa pa to sila, no? Mga igsuon, ato sama sa gihapon, ato ning unahan sa hamubong pagampo ang atong programa karong gabhi una. Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Amahan namo, anak ka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw ihatag ka namo karong adlaw, pasaylo kami sa mga sala, ingon aylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami tiyon sa pagsala, hinuno alawas sa kami sa daotan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, Ginoo na kanimo. Bulahan ikaw sa babaeng tanan, bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Mayngon sa sinugdan, karon ug sa gihapon sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Berhin sa Fatima, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Sister Ferry, maayong gabi. May gabi, Father. May gabi sa tanan nato mga kaigsuonan karon nga naminaw sa atong programa. Nakaabot yung usa ka angel anya mo. Really kay kamo ambot hotel oy. Nya, Trafika, sister. nindot ra ba ka itarog hisgotan sister nya sa dili pa di ay atong pangumustahon no ang atong mga kaigsuonan nga naminaw nato, labi na ang atong mga kapa volunteers. Ang sa ako, ang mga Legion of Mary po, naminaw po ni kay ako may spiritual director sa Sinatos of Cebu. Oh, minaw na sila. Minaw na sila. Ang ako mga kaigsuonan, kay gagawan dito sa Kahugan, ang atong mga kaigsuonan dito dapit sa bukid, sa akong na-assignan sa una sa Maumawan, ang mga parokya nga akong na atong bisitahan sa tungod sa atong pag-extend aning kapa. Karon, kumusta naman mo diha, Sister Vivian, Sister Ferry? Buhay pa, Father. Bitaw no. Nagpadayon sa pakiglisog, Father. Nagi pakigbisog. Atong niaging Sabado, atong tong hisgutan ang kaning pamilya, unsay ikatabang sa pamilya aron nga ang mga katawhan nga wala pa sa sulod sa bilangguan, dili sila mahasulod didto. Nya karon ato tong hisgutan adto ang sa to family meal, Yeah. ang kaon. Na karon humas kaon, di man kita mahitabo nga di ta mo kaon, no? Pero ang pinakanindot gyud nga hinungdan nganong mga unta kani gyud ang gugma. Mo na nga karon mga igsoon atong hisgutan ang atong topic ron, ang pamilya ug ang bilangguan. Unya unsa man pagtabang sa pamilya aron ang bilangguan dili mahimong sangkuan sa ilang mga anak or sa mga sakop sa pamilya. Kinahanglan praktison gyud ng family love. Family love. Gugma. Nakasuway na kang nahigugma ka, Sister Vivian? Nahigugma gyud ko. Gugma gyud no nya nga igsoon kung mutampusan mo sa atong paghigugma ay pwede mo nga mo paambit namo pinaagi sa atong live streaming sa Facebook ba ni sa DYRF 1215 or 1215.weebly.com unya sa ato sad nga text nga 092671167773 o sa telephone number nato dinhi landline 2538846 o 4159323 o kaha diretso sa akong number katong nakahibaw sa akong number dila nako ihatag kay basig daghang mo text. So Sister Ferry, kung maghisgot tag gugma, unsa para nimo ng gugma? What is love? Love nga kanang gugma sa isig katawo o gugma sa Dios unya. Para nako kanang gugma, Father, mao na siya pinaka tibukan gyud sa sugo sa Ginoo. So mao nay angay natong i-practice samtang nagpadayon ta sa atong journey aning kalibutana. Kinahanglang naagyod ang gugma. Kay sugo sa Ginoo. Kay maunay gipakamatyan sa Ginoo nga tungod sa iyang dakong gugma nato. Mauna nga iyahang gipadala ang iyang bugtong anak nga si Jesus nga ni sa kalibutan para lang gyud ta niya luwason. Magmadrim ta kasuna, Sister Ferry, no? Unang biblical jud kay kag basiyanan. Unya unsaon man to mga tawo wa mo to Ginoo, wa ditoy gugma di ay.
Nahigugma gyapon na sila Father, pero oo. dili na masabot unsa nang klase sa gugma na Lain nila pa nga Father. Abe, ikaw Sister Vivian, be nahigugma ba ka? Unsa man ang gugma para nimo? Ang gugma para nako kanang imong dawaton ang tao bisag unsa ka lisod siya dawaton nga bisag sa iyang bati nga kinaiya bisag daghan siya bati gyud kaayo ba imo ra yung dawaton nga imong yampo sa Ginoo nga di ka mawad-an og paglaom ba nga hikapon ra gyud siya sa Ginoo. Nga mo nindot. Oh nga manindot ra gyapon siya mabalik ra gyud siya ba sa bakan sa Ginoo. Nyag di gyud mabalik. Mabalik ra gyapon Father. Mabalik ra. Mabalik ra gyud Labi Father. na makalabira na siya. Mabalik ka. Bitaw mga igsuon, no? Unsa man sa ning gugma ninyo para ninyo mga igsuon? What is love? Kay kita no muna gihimo ta sa Ginoo, pinaagi sa gugma, gisakto na gipakamatyan ta, nagpakatao ang Ginoo tungod sa gugma, nagpakamatay siya tungod sa gugma, pero usahay dili ta kasabot, di kay nato mahatagan og konkreto ba nga kahulugan ang gugma. Muna usahay ang gugma gasige nila lutaw-lutaw sa atong utok, wa siya konkretong naong og konkreto nga aksyon. Amo na karon kaning gugma sa pamilya, magsugod gid ni siya. Ang gugma is matud pa ni San Pablo kanang 1 Corinthians chapter 13. Niingon siya diha, bisan pag ako pang sakiton akong lawas, bisag ipanghatag ko pa ang tanan, bisag makasulti pa ko bisan unsang pinulungan o makasabot ko sa tanang sekretos kalibutan, kun wa ko'y gugma, way kapuslanan. Bisag ako pang ipapatay ang akong lawas, kung wa ko'y gugma, wa ko'y kapuslanan. Kung moingon ta nga ang gugma maong pag-antos para sa uban, maong pagpasakit. Pero si San Pablo niingon nga bisan pag ako ning buhaton kaning tanan, bisan pag akong ipatagod-tagod ang akong lawas, basta wa ko'y gugma, wa ko'y kapuslanan. Sa ato pa, doon na day mga aksyon nga murag gugma, pero para ni San Pablo dili gyapon gugma. Nakaroon unsam din ang gugma ni padayon sa pag-ingon. Love is kind, love is patient, love. Pulos gid siya kana bitang mga virtues. So ang gugma di ay maoy galangkob diha gagikan niya nga naay mga virtues niya. Unsa man ni mga virtues? Ang virtues mao ni siya ang mga buhat nga maayo ngadto sa atong isig katawo. Kay ang buhat nga maayo para lang sa atong kaugalingon gitawag man na siya og pride. Kana bang mangingkamot bita kag buhat og maayo para sa imong kaugalingon. Mao to ang giingon ni San Pablo nga kun ipatagod-tagod akong lawas para lang ko musikat. Kung magsige lang jud kog study, bright kay ko tanan, makasabot ko ana tanan, maka-explain ko, mo viral ko sa Facebook inana. Unya para ra na sa akong kaugalingon, dili na siya gugma. Ana, ug daghan kay mga taong ingon ana, kana ding selfie di ay mag-selfie kay ang kaugalingon mo i-post. Haron lang Love yun. Father for the glory of God. Ang gugma, matud pa ni Kristo, kung mahigugma gani ka, imog yung ihalad ang imong kaugalingon para sa imong gihigugma. Amen. So kung ato na siyang isummarize, ang gugma di ay, mao di ay ang pagbuhat og maayo ngadto sa uban, dili sa imong kaugalingon. Amen. Nya kung diha sa pamilya, ang asawa mo buhat og maayo para sa iyang bana. Nya ang bana mo buhat og maayo para sa iyang asawa. Nya way paghuna-huna sa ilang kaugalingon, kana mo nay gugma. Unya kun ang mga ginikanan mo buhat og maayo para sa mga anak. Mura bag ang ilabang ang ilabang tan-aw Selfless, Father. selfless gyud nya. Mubuhat kag maayo sa ato pang makaayo sa tao. Nanglita nun imong anak tapulan kayo. Matog unsa may makaayo niya? Silbihan. Alagaran pakanon. Isuga sa nimong tubag. Si Kuan ba, Sister Vivian ba? Sa silbihan! Wag gigugmang pagkasultihan, no? Alagaran. Pakanon. Kay kita, wag tayo ayo. Kada ba? Tinuod ni desisyon, pero ang tingog, Isog kay way gugma. Niya na to siya. Kana hinon anak pa doon. Ako ginang silbihan. Kana gugma na siya. Pero iyon tapulan kay mong anak sige lagi dai. Usaw na ni way gugma. Anak karon kun ang imong bana mga bit unsa may maayong buhaton. higugmaon. Pasagdan siya, hantod siya mo balik nimo. Adi sa na maayo Di, kanang sultian pasagdan. siya, Father, nga sayop ang gibuhat. Mo na maayo. Oh, sultian gid siya. Para sa imong bana mo na maayo gisuway sulti di ba masuko na. Oh, ako sultian, Father. Makasulti mo sa kumbana, Father. Mo lagi na mag-away lagi mo.
Kay mo dipinsam to siya. Ako, Father. Oh, di ba? Huna-huna ba? Tanawa jud kakakuha. Ang imo ron, ang iyang ginahuna ron, ang iya ra man yung kaugalingon. Ano bang akong pasabot, ang gugma mao ang pagbuhat og maayo ngadto sa imong isig katawo. Kung kana siya ron nangabit, wa siya gugma nimo. Unsa may maayo nimong buhaton para niya. Sa ato pa kun maayo gani ang imong gibuhat ngadto niya, makalipay niya ba? Makalipay, makapahimo niyang malinawon, makapahimo niyang satisfied sa kinabuhi. Dili siya madisturbo kay maayo man. Wala siya makonsensya, Father. Dili no? makonsensya. Di makonsensya. Malipay. Oh. Malipay Kung ba? naa siya sabay, di akong alagaran, akong silbihan. Mao gyapon. Hapyo-hapyo. Oh, kana maayo na siya. Nindot na. Istoryahan. O lagi, unsa may mga istorya? Party sa family. Sige, ikaw kano Sister Ferry be. Atong testingan ko na be. Ato mga kaigsuonan nun yang naminaw, siguro sa ko galibog sa na sila eh. Ako, Father, personal experience na ko, Father. Niadtong Mangabit panahon imong nga kwan, oh. kanang kuan pa, kanang wala pa masod ang Ginoo siyang kinabuhi. Kauban ra na mo sa hospital, Father. Oh, Nara niya. Unya, kay bawo naman jud ko. So, wala lang, reverse psychology. Mura lang ko wa kuno hay nakahibaw, pero nakahibaw na gud ko nilang duha, Father. Nya, ang usa sad, ang babae sad, ako ra sa Japon siyang gimaayo. Wa jud ko naghimog mga bati. Nya, mura gipakita lang gid ako nga love lang Japon ka. Love gyud siya. Oh. Nya, kay ningon man ko nga Lord, ako gud ni siyang mao gud ni mong gihatag nako nya, ako gud ni gipakaslan, Lord. So bisan ingon ani iyang gibuhat nga nagbudhi ni siya nako, Lord. Ako jung paningkamutan nga di gyud mabungkag akong pamilya, Lord. So ipatigbabaw jud nako ang gugma. So human as I am, Lord, tabangi in taon ko nga makalahutay ra gyud ko aning mga pag-antusa. So salamat sa Ginoo, Father, kay reverse psychology man akong gibuhat. Ako raman, mara lang gugwa lang gud ana nya, love lang gyapon ana, bisag wa na ko to siya ganahi gud. Pero ako lang gyud siya pagana-ganahan lang gyud, bahala na lang gyud. Luod na kay kato. One time Luod pa na kayo. Oh, sige. pag celebration sa among anniversary celebration. Oh. So man ko mag-expect, Father, nga ang babae kuyog man sa day niya. Oh. So nanimba bigsan to Rosario, Father. Kuyog mo? Kuyog mi. Among tulo? Ato sa babae. Nindutan Last yun eh. Mass kay morning mo ta akong duty. So last Mass to siya na atina na mo diha sa Santo Rosario niya. After ko nga anya asa man taron ikaw man. Ang mga untang ko gigi mga untang. So ato yung Manila Restaurant, Father. Oh. Sus pag ato na mo Manila Restaurant kay ganahan man kay to siya maki bitaw, Father. Oh. Ang serving kay duha naman lang, last na lang jud ang nahabilin. Oh. Wa naman gid kay padung naman sila mo close. Hingko niya unsaon man ni nato ron nga duha naman lang ni. Siya nga unsaon man ni natin ko ato ning tungaon ang tunga ato ang ako nga tunga ihatag nako niya, ang imo sad nga tunga ihatag sad niya. Oh, Di- ano? di- ana, Father. Ay, So nindot, ano? pang reverse good, Father, kanang ako yung giamiga ang babae. So ang nagkonsumisyon ako, Father, ang akong mga kauban sa hospital. Ah. Giingnan ako nila abnormal jud kay kang pagkaasawaha jud ka. Nganong ingon ana jud yung pagibuhat lami na makaila kusukusuhon yun ana. Ingko dili baya kay nanumpa baya ta atubangan sa altar sa Ginoo baya nga kanang for nagutan na natong gipanumpa diha, for richer for poorer, for bitter for worse ana, till death do us part. So bahala nag-unsay mga bagyo sa kinabuhi nga atong sagubangon, ato gid na siyang latason gyud unya. Di man gyud ang mahimo kon kita lang kinahanglan gyud na naa gyud na kuyo gyud ng grasya sa Ginoo. So mo to niingon sila mao gyud na din ha, ana gyud mi mo diha, ana gyud mi mo diha, believe gyud nimo nga kanang ingon ana gyud ka nga ngano man gyud gadi na gyud nimo buwagan daghan jud kayo, Father, ba nga mo mga negative sa kayo nga buwag na wag ka na nana bitaw, Father, pero ang ako ato tanan, Father, ako ra jud tong gi-offer ang tanan sa Ginoo for his conversion. So karon Ana ang sige, ubanan na nato no ang kung atong tan-awon ang imong gi-share, Sister Ferry, heroic na kay nastanan, nindot kay nga pagkagugma, pero nagyapoy pakapin nga dili gugma. Katong imong gigamit nga word nga reverse psychology. Kay kung mo gamit ko kag reverse psychology, do nagyapon kay tumong para sa imong kaugalingon.
Aha, una ba? Umao ba to, Oo, Father? mao gyapon ang imong tumo nga doon na gyapon kay gustong kabuoton nga para sa imong kaugalingon nga kani reverse psychology lang ni kay para gyud siya mausab, para siya mabag-o, para siya matauhan, para siya para mo makan. siya mausab, Father. Oh, ana, pero para gyapon na sa imong kaugalingon. Dili ra man to para sa akong kaugaling, akong intention, Father. Ang ako ra gyud ato nga gipangayo nako sa Ginoo ato, Father, nga kanang mabalik gyud siya sa sabakan sa Ginoo. Mo lagi gyapon ang imong laging tumong. Doon na kay ang imo bang tumong adto niya, ang Na imo bang mabalik siya sa tumong, Ginoo. ang imong gusto ba? Oh, para self gyapon. Mao ba Dili Father? gyapon selfless. Nguna to Oh, dito. kay ang gugma god, ang tinuod gyud nga gugma, maging sino ka man, mamahalin kita. Kana bang wa gyud ko'y tumong gawas lang sa paglipay nimo. Ako, Father. Ah, Katong nakaibaw ko nga na siya, kuan, Father ba? ang song demo pulos demo na imong mga inana. Sige. Sige, mas bahay na. Sige, okay. Sige, Father. Kanang Pagawas pagkaibaw ko, Father, wa ko kasabot kung gibati ba niya pag nagluto ko niya. Kay hapit na siya mo ulit ikan trabaho, nagluto ko niya. Ako sa siya ipakaon niya, mura lagwa ba niya. Kanang ang katong picture na may picture akong ibutang sa altar niya. Pagsaka niya, pagtanaw sa altar, Johnson din na. Ko kanang kinsa man ni siya niya. Mo to nisulti siya niko. Niya ganahan ka niya. Pwede ra imo na siyang kuanon kung ganahan ka niya. O siya gingnan, Father niya mo tumurog na konsensya siguro siya. Ano siya kanang iyang gigisi ba siya? Wow, binuang ra niya ko. Pwede ra man gud kung ganahan ka niya. Okay ra man ko. Yeah, pero sakit gud pero rin ko kung di man ko kapugos nimo kung ganahan ka niya o okay ra ko. Kana mga tono nimo, klaro kay wa ganahe. Tulo ra na, Father. Oh, sa tono pa lang o sa imong mga pulong nga gigamit ba klaro jud kayong wa ka ganahe. Dili lagi na out of gugma lagi. Adi yun na. Oh, pero kuha na to nindot na to nga aksyon. Mo lagi nang ingon San Pablo, bisan pag ipakunis-kunis na akong lawas basta wa gani gugma, wa gani sa kapuslanan. Kuwang pa yun. Tanawa ra gud si Kristo, Padito, mao. tanawa si Kristo. Sa dihang gipatay siya, gilansang siya sa cross. Doon na bagod siya gisulti nga kana ganing mga usab unta sila amahan ko na bagod siya giampo ana. Wala. Wa ang iyar gyud pasaylua sila. Kana ra gyud. Nya og mag-usab ka, imo na. Iya sad na og mag-usab siya. Pero di siya mag-usab buot ipasamot ni Kristo nga bisag di pa ka mag-usab ang akong gugma nimo dili mausab. Bisag di pa ka mabag-o kay kamao kung mohigugma, Bisag unsa ka. bisag kinsa pa ka. Mo na gitawag og Sino ka man? maging sino ka man, mamahalin kita. Nya mao man ni kuwang sa mga pamilya. Kay diha sa atong pamilya, ang atong gugma conditional. Mao jud. Nga ako, maayo akong ihatag nimo basta maayo sa ang imong pagbuhat, ipakita nga rin ako. Pero magbuhat ka ni kag daot talatuson tagyud ka. Mao na, Father. Bunogon tagyud ka, ipanis gyud ka. Kay mao ni akong gugma nimo para di ka mabuang ini ka og madamlag. Dili na mao. O gani bisan pagkinsa mga psychology sa tong kuanong karon gani kana mga DSWD na naman kitay balaod nga wa na gyoy corporal punishment o kanang ang sa gitag na psychological torture kanang imong sige kasaba sige mog saway kanang bullying o giwagtang na kay nga naman kanang do naman gunay epekto sa kinabuhi sa usa ka tawo nya ang kaning gugma gani mao na gani nay mawa gani sa kinabuhi sa tao bisan pag-imo ng tabunan sa tanang success sa tanang material abundance kanang tawhana wa ginay kalipay mo nang mahibong ka dagko kay mga ranggos atong katilingban na naghikog Bitaw. sikat kay mga tao na naghikog kay wa sila ka feel na og gugma kana sang naadar sa atong mga simbahan nga naasod sa bilangguan nahimo sad na silang nasud didto tungod kay nagpangita in taon sila og satisfaction kay dunay emptiness inside Mao. bunga sa wa mahatag nga gugma gikan sa mga ginikanan ngadto nila. So ang pamilya dako kayo og role aning pag-share og gugma ba nga Dios nun gyud ba? Bitaw. Nakaroon mga igsuon hisgutan ni namong gugbang Dios nun human ni ining mga pipila ka mga pahinumdom. Ang simbahan sulod sa bilangguan. Mga igsuon, balik na punta sa atong laing ikaduhang hugna sa atong sa kataknang tulumanon ang simbahan sulod sa bilangguan. Na kuan kay ning atorong tema no kana ganing nindot kay ni kay gugma gini pero gugma sa pamilya. Ni ay ni text nato dinhi nga Father, good evening. Kanunay kong maminaw nimo every Saturday sa imong program si Alice.
usa ka Legion of Mary nya katekista pod. Legion of Mary magpares ganang pagkakatekista. Nya na kuno tay caller ambot og atong dawaton og naay caller. May gabi, Dre. Oh, may gabi eh. Kisa man eh. Nindot kayo inyong topic, Dre. Kay gugma. Oh. Kinsa man ka, sister? Imo ning lector ka ni adto. Akong? Lektor. Lektor. Imong Lector ko nimo ka ni adto. Diin man. Sa Rosario. Oo. Kani adto ra. Kani adto ra wa ko diha ron. Oh, ikaw si sister? Sister, kaila lagi ka nako, Dre. Sige, secret lang. Sige, okay. Unsa may ato, sister? Unsa may mo i-share? Bitaw, di lang ko maglimod oy. Sister Edwina ni Kadre. Uy, ikaw na sister. Ang banggiitang sister Edwina. O, sige. Pagiitan gyud. Oh, holy pagyud kayo. O, sige. Di manggod Dre kay about manggod sa gugma ba. Nalang ko ipangutana kung ang nahitabo nga ang bana ni biya sa asawa unya after 1 year nakakita ang bana og lain nya dayon after 23 years gibiyaan siya sa iyahang ikatipon Ang nya bana? na sila usa ka buk anak Oo. dayon nibalik siya siyang asawa nya Mm. gidawat sa siyang asawa sa motor gugma Dre. Ang gugma gito. O, mo to siya unconditional love, sister. Mura to gugma. Gugma to sa katubitang amahan ngadto sa iyang prodigal son, kanang parabol ni Kristo. Oo. Sa Oh. kuan Luke 15, O, kana. Lucas 15. Oh, nga ang anak ning langyaw kay gida ang tanang bahandi niya gipangayo pag yun ang tanang niyang bahin niya giwaldas. Ang amahan gapaabot pagbalik wa gyud daghang pangutana. Gibalik ra gyud automatic ang original relationship. Ug mo to'y gibuhat sa asawa, pwede na to siya mamatay. Kay langit na to siya kadunay. Langit na gito permi. Oh, ditso. Ako to, Dre. Oh. Ako to ba? Ha? Ako to. Siya. Oh, ikaw na. Congratulations, sister. Pwede na kang mamatay. Bitaw, sister, kanindot ang nang imong Siya may gibuhat. namatay, Dre. Ha? Ang bana na ko may namatay. Nagda siya sa kabog anak nga 18 years old na. Uy, congratulations. Dako Yeah, 2 kay na years nimong after- ipaambit gina 2 sister years kay after oh. namatay akong husband. So salamat kay sa pagpaambit sister ha nga aron ang atong tigpaminaw makahibaw gyud nga naa gid ining gugma og mahimo ra gid ang praktison ni Sister Edwina Lector sa Santo Rosario og aktibo sa unsa na inyong organisasyon Alliance of of the Two Hearts o nga kung kanang congregation naman na sister no Congregation na siya, mga sisters mga sisters diha kamo na mga sisters na mo diha mga dalaga og dalag na no pero Dalaga og active dalana. sa Ginoo. So salamat kay sister. Salamat kayo, Sister Father. Edwina, salamat sa pagtawag. pag-entertain mo. Oh, salamat. Okay. Wow, tanawa. 23 ka tuig ibiyaan siya nya pagbalik mura lagwa. Gugma lang gyapon gidad ang pagbata. Patay noon. So pero mo to'y gugma gyud tinanay. Karon ari na ta sa ato bitang kani ganing gugma ban Diyos nun ba? Ang gugmang Diyos nun kana ganing kuan gini siya kanang nihigugma ta dili tungod kay gusto ta nga ang atong kaugalingon malipay kung dili gusto ta nga motuman sa sugo sa Ginoo. Murag lahi kayo no? Kana bang nahigugma ta dili tungod kay ako ning desisyon, tungod kay akong ninduton akong pamilya, di ko gusto nga mabungkag akong pamilya. Dili na unta mo'y rason. Ang rason unta nganong nahigugma ta tungod kay mutuman ko sa sugo sa Ginoo. Ug ngano man ang Ginoo may atong himuong sentro, tungod kay ang Ginoo man say naghatag na tugugma. Siya may unang nahigugma na to. Kana siya unang nahigugma. Nya siya naghatag na tugugma. So kung atong i-align ang atong paghigugma sa tuig katao, sumala sa gisugo sa Ginoo nga paghigugma ay kamo ug walay laing labing dakong gugma matud pa sa John chapter 15 walay laing labing dakong gugma nga ikahatag nimo sa imong higala kung dili ang pagpakamatay ngadto kaniya ato nang tumanon dili tungod kay sayuna para nato dili tungod kay malipay ta ana
Dili tungod kay malipayon aka nang malinawon ta. Di sad gani tungod aron ma-convert ning tawhana. Kung dili aron ko makatuman sa sugo sa Ginoo. Mo nay gugmang Dios nun. Unya unsa may epekto niini? Ang pulong sa Ginoo gahom. Matud pa niya. Gahom og espiritu og kinabuhi. Ang iyang pulong. So kung mutuman ta, labi na gid aning sugo niya sa gugma, muhari ang gahom, muhari ang espiritu, muhari ang kinabuhi sa Ginoo diha mismo sa imong kinabuhi. Nya kun naa nimo praktis sa pamilya, kung ang mama nagpractice ani, bisan pa ang papa wa magpractice, muhari gihapon diha ang gahom, ang espiritu ug ang kinabuhi sa Ginoo. Nya doon na pa bay labaw nga protection sa pamilya gawas kung paharion nimo ang gahom sa Ginoo. Oh, na siya nindot. So ang desire nato na di masuko ang Ginoo na kay di mo na selfishness. Kanang atong paharion ang Ginoo, tumanon ko ni para muhari ang Ginoo diri nako. Pa ako ning tumanon para ang iyang gahom matuman ug ang iyang pulong matuman ug ang iyang gahom mulihok. Di mo na siya masuko ana kay mao man na iyang gusto, mao man na atong mission. Mabtan niyo siya, isangyaw ninyo sa tibuok katawhan ang ebanghelyo. Himua silang akong mga sumusunod. Tudloi sila sa tanan nga akong ipabuhat kaninyo. Matthew chapter 28. Kanindot ana nga sugo. Nya mao ni ang buhat nga gugmang Dios nun. Nakaron unsa man pag-apply ani? Kanabitan kamo na hibaw naman mo. Nya nga ato mga igsoon pa man sila hibaw kayo. Ako lang ning isulti. Ang simple kayo mga igsoon nga kana ganing paagi sa paghigugma nga wa gyoy why effort ba? Di na kinahanglang analyze na tug maayo. Kana ra gyong triple S, SSS. Mga acts of love man ni SSS. Ang una anang S, smile. Kana bang buhata ang imong smile kay act of love. Bisag ay ikaw Sister Perry, nindot ikaw mo smile, no? Kana bitang wa jud ka bay way upas-upas imong smile ba? Oh. Nya kining Kasing-kasing ka na, brother. kining smile nindot kini siyang mensahe. Bisag dili pa nimo kaila ang tao, bisan pa ganig nasuko nimo ang tao, basta mo smile gani ika nga kana bitang smile gid ba nga natural kaayo. Kanang tungod kay doon na jud kay gugma sa pag-smile. Tungod kay naa kay reason to smile. Kana ang tao ana makaingon jud gihigugma jud ko ani kay ni smile man siya nako. Anya, bisag unsa kabati sa sitwasyon, bisag unsa kabati sa tao, we have always the reason to smile. Kung ato lang yung pangitaan ba? Kanus man ka makasmile, kung makakita kag positive. Nya wa man gi sitwasyon, wa man say tao nga wa gi positive. Wa say sitwasyon, wa say tao nga wa say negative. So didto na lang ka mo focus sa positive. Haron makasmile gyud ka. Analitan ron, imong bana, para to, ni Bia, 23 years. Ang iya nang hunahunaon ni atong sister, mag-smile siya, maingon siya nga, salamat akong bana, buhi pa, kay bawa kong hain siya. Ana, 23 years na, wag mo balik, pero buhi pa. Lord, pasalamat ko nga buhi pa siya. Mao man ay positive. Ang kakasakit sa ana pa dire, kung imong tan-awon ang negative. Pero ang positive nga buhi pa siya. Bita. Unya karon kung mauli na gid hinon, di ni samot ka positive. Di mo samot kag smile. O, di ba? Kini uli naman. Pero wa ka kakita sa positive nga naa siya kinabuhi. Kay kung buhi pa ta positive ba yan? Kay life is given by God. Ang death mo ay negative. Kay wa naman kay kinabuhi, negative naman ka. So mo na yung una, ang S, smile. Kung ang banag asawa magsigig smile sa usag-usa, di ka matakdan ang mga anak. Takdan. Unya mahimo na nilang kultura nga magsigig smile. Dili smile nga kanang bugal-bugal. Kanang mura pag tungod kay naa sila yung mga positive nga nakita kanunay. Inigawas sa mga anak ug sa ginikanan gikan sa ilang pamilya. Unsa man sa ilang i-share nga tos dako nga katilingban. Ang ila gyapong smile. Nya kanunay sila makakita og positive. Bisan pa sa pagka-negative nga sitwasyon, kakita sila positive. Mao bitaw to si Saint Stephen, ang atong unang martyr. Di ba, papatay man to siya ni Saul, si Saint Paul man, nahimong Saint Paul. Pagbato niya, nakita niya ang langit nga naabli. O ni-smile siya. Ni siya, tanawa, ang langit naabli. Pero sige na siya kapak bato. Siya, tanawa, naabli ang langit. Nakita na ko ang anak sa tao nga naglingkod sa tuo sa amahan. Gisamutan ginoon siya batong maayo. Pagbato nang hapit na siya mamatay, ang iyang gisulti, tungod sa iyang dakong kalipay, niingon siya, kuan kana ganing Ginoo, ayaw sila pakasada sa akong dugo. Murabag para niya nagpasalamat siyang gibato siya
Kay nakita niyang naabli ang langit. Kay ko pa siya batua, di siya kita ato. Motong nakaingon siya nga, ayaw sila pakasada sa akong dugo. Kay nakabenepisyo ko aning ilang pagbato nako. Ito ikita mo na. Bitaw. Si San Lorenzo Ruiz, matod pa sa account diha sa gisuwat, nga sa dihang gitorture na siya maayo. Dito siya nakakita og values kinabuhi. Pag katong gituslod-tuslod na sila dito sa katong septic tank, inigbira nga ri iisa sila balik niya ighuman pangutan-on unsa man mo give up ka kay kung give up ka tagaan ka na mo kinabuhi mo give up ka sa imong faith nya nitubag din si San Lorenzo bisag tagaan pa kog usa ka libo ka kinabuhi pabadayo na nakong i-offer sa akong Ginoo usa ko ka Kristiyano nya ga-smile siya perti lang hugaw yang naon pero smile siya to Sugaw na kayo. kay naa gyud kay reason to Tangkol. smile nya ikaduha ang kanang is service alagad nindot kinis pamilya kana bitang praktison ang pag-alagaray dili nang pagsinuguay kay sa pamilya gud pulo sugo kay ang sunod gud anang sugo suko man gud Bitaw. Mao Man gyud. suko na yun. tanawa ra gud kasagaras mga hinugo dali masuko Bitaw. kana gyud pero ayaw panugo pag sigig alagad unsa may imong kasukan nga naa may daghang alagaranan Mao. malipay ka Mao Bitaw. gyud. di ako sa seminary pa ko ba assign ko sa CR CR ba limpyo na ko CR na maging mga kauban na mo kana bang careless kaayo ba nga musod ba nga kanang sud dito kuan lang dito mangihi lang o di gyud gani maka-flash gani nya ako galimpyo pa ko dinhi sud naghugaw-hugaw dito ana wa gyud gani siya kay excuse Brad kay mo kuan ko mo gamit ko nya gisabunan pagud nako ang Seminaryo kanang na. kuan seminaryo na ana mo gina kay malaki gumipulos karon galagot ko nakuha gani gini siya kapag excuse nako diri niya kita siyang galimpyo ko bisan na lang maingon excuse sa brad ha mo gamit ko wa gyud dito siya dito ya labay ra pud niya iyang mga upo sa sigarilyo kay sigarilyo in town dito sulod niya kana ganing wa gyud siya ka excuse nako motong dito ko sa pinaka-last nga kana ganing kuan kanang shower room pinako ta mong CR lingkod ko dito kasi kung panghupaw ba lami ang ipatay tao kana bang why respeto bitaw anak ko ba oo kasadyo ko pero di man kuno na sala basta adto na to isultis Ginoo mo to niyo ko Ginoo lami king ipatay tao ana di man na sala Mo ba? mo na ang ingon ni Kristo cast all your burdens upon me Ah. pero imo nang isulti sa imong kaugalingon lami ang ipatay ning tawhana ana nakasa naka pero adto kas Ginoo Lord sakitan kay ko Lord lami apat yung Lord ana di na sala kay igo man kang gisulti nga taniya Okay. oo ana Sulti niya yung Ana, gibati. bisag ino pang lami kay isang tagud-taguron Lord mo ta kung isulti ko lami anyang puspusan aning map ana nya ingnon ba nga buang-buang ka ana unsay resulta dunay ni sud sa kong hunahuna na kung nganong nainani man ni Lord ana ko ba anong inani man ning kuana lugara nga magpari man ta mi ano la dagan yaw na may nisulti sa kong kasing-kasing murag ako ra sa gasulti nganong ni amang ka sa CR yan ako nang limpyo siya do you love cleaning nako yes isa nga naman nako haron ang mugamit limpyo na dili sila magkalisod-lisod dili baho di magkalisod-lisod do you really love cleaning yan ako yes I love cleaning ako tubag-tubag sa kuna ko ba ingon na siya malipay kang iyang gihugaw-hugawan haron makalimpyo ka hastang lipayan ako na pagkakuan na di ba kuan man kayo kana mamurabag dili unta angayang ilipay ng klasiha sa istorya ba pero nalipay man kog maayo na kun motong ituod jud adto nga pulong gitos Ginoo kay nangayo man ko niya og rason ako sultihi kog unsa may hinungdan nganong imo kong gipasinati ani motong pangutana nindot kayo pa mina nga og nihigugma kas paglimpyo tinuod maka kanang higugmas paglimpyo Ay, reklamo. oh kanang paglipay og naihugaw kay ang imong gugmas paglimpyo imong ma-practice kung saan imo paglimpyo pulos na lang sa limpyo hasta lipaya lagi na ako adto lagi okay philosophy department ba to o di sa to pa philosophy sa nagigamit Ginoo so Check ba? ingon ana na siya no na nga do na gitay reason to smile nya do na sa gitay opportunity to serve nya ang Amen. katapusang is sacrifice Ah. dili sayon nga ang imong smile ug ang imong service i-reject na amang gipanahon ingon ana nga ang imong pag-smile niya ug ang imong pag-serve niya i-reject gani kuanon pa lainon pagsabot
tagaan pa kag bati nga judgment. Mm. Buhaton mo na ni ang act of love nga the highest act of love, sacrifice. Ang sacrifice nag-involve na og hilak, ampo, pakamatay. Hilak, ampo, pakamatay. O, kana. Mo na siya sacrifice. Without anger. Without anger. May pag-aing nun, Father. Smile, though your heart is aching. Oh. Tinood Sige yun na. na, smile, Pero sa sige agas yung luwa. pero sa tinud anay, Mo na ako na sinati, kana. Father. Pero tanaway, ni human imong smile, di ba, mo luag ang imong gibati. Naagi degree of relief. Basta mo smile ka for the Lord. Basta mo smile, Lord, mo smile lang jud kayo. Tanaw ka sa amin, ka di malasa gining naong ay. Mana ka ba? Di malasa gining akong naong na kani nagsige na kog smile, gasige na kog serve. Sus, gireject pa jud ko sa animal, Lord. Ana ka. Anya, Kay numdum lang ta, Father. nauna siya. Unya, Kay lang sa taan nila. kung naana siya bitaw nga kanang batasan dias pamilya, nya matudlo sa nas mga anak sa mga ginikanan, i-educate sa nila how to love, kanindot sa mga anak nga mopaambit og gugma nga tus katilingban, way mapriso eh. Kisa may mapriso Tinuod na, Father. nga magsige magkagbuhat og maayo sa imong isig katawo. Nya kung pananglitan ro ang usa mo gusto siya musuyop. Mingon siya, maayo ka ni nga musuyop ko, makaayo ka ni sa akong mama, makaayo ka ni sa akong papa, makaayo ka ni sa akong igsoon, sa adi man, adi lang ko musuyop. Kanang naanan nila nga kon ba analysis, mag-inom sila, magsigarilyo baron. Plus na ko sa una, gipasagdan ra ko sa akong ginikanan na mag-eskwela, ako ra usa. Gapuyo ko sa balay, labi na to ni college na ko. Puyo ko sa balay nga ako ra gyapong usa. Ug buangon pagyud ko, ator ko magsuyop dito. Kaya naidaghan akong barkada nga mga inana. Yan, nasa kuy uyab, pwede na ko dadon dito. Tinukha nga may hantod buntag, okay ra. Pero kanunay jud kong ingon, makaayo ba kanis akong kinabuhi? Makaayo kanis akong pamilya, Lord? Makaayo kanis akong ana. Daghang ikaw mga pangutana ba nya, moingon din ko Ginoo lig-o na ko mga bitaw. Nya sakripisyuhan ko ni bisag ganahan unta ko ani, tungod kay di man makaayo, mo sakripisyo ko. Ug mo na ang sacrifice. Bitaw. Nya jutay man kayo ang nakaamgo ani, kay ang ato gud ang gugma is always conditional. Higugma ako kay higugmaon tika, di ka mo higugma nako buwag ta. Kay unsa may kapuslanan, maana man dayon. Maagid na. Mo na pag-alaga diha sa prison ministry, Father. Kana. Ana diha. Unya, Naa dili- diha ang smile, Oh. ang service, ug ang Smile. sacrifice. Oh, pero dili diha. na to dili na lang nato na sila sugaton dito sa jail. Unta bitaw. kana bang minus manggani kayo ang moadto sa jail. Ari na lang tas Yes, pamilya. Oh, ayaw na lang sila paabutan nga tos jail. Haron adto na sa nato sila to smilean. Basta di na sila kasabot sa atong smile kay didto kay inigbiya nato na gyapon nga sagbaryay lang gyapon ilang mga tiil o mga bukton kay 40 nilang daghanas usa ka silda. Bitaw. Bitaw. Oh, makasmile pa baka kana kun ang tiil sa usa ka tungtong na diri sa mong agtang. Unya ug mangutot tong usa hala kitang tanan nagipating gamaya unya siya nang kanang Sinukmagay diretso. siya nang kanang Kada silda pangutot nga diha. kanang silda ba nga para sa atong kwarto kagamay. Bitaw. Unya tag 30 tag 40 kabuk ibutang. Di jud, Father, tag 112. Adi na sila mahimo. Naagid, Father. Parang- Naay silda dito sa Ingon ani nga CTJ. ato kanin ani nga Isa atong tingnan mo, room. Mura, ma-appeal na siya nga room, Oh, Father. kanay, nana, Usa diha. na siya kasildahan. Pero ang kanang sa Oo, ina. kanang city jail sa Mandawi, ang ila anang silda usa ka silda, labi na diha sa solid ako nakita na bisang sa annex. Poparehas akong room sa Santo sa Rosario. Rosario nga ingon ani ra kadako ani. Adi man gani dako gamay man ni. Ingon ani ra. Unya 34 to 40 persons ang gibutang. Ingon ani ba? Yan ana diha ilang CR. Lagi. City jail lagi, Father. Gamay ra jud kay nga room. Oo, nakakita sa ko ana kanang kadto pag blessing nako dito. Nako pila mo kabuk din he. Isa na ra pa dire. Ha? Sinto kape na unsa o man nga 112. pagkuan sa dasok yun pa din. Dasok. Pero ang uban anak nila, Father, kay manaka man na sila dito sa visiting. Adto na sila adto dito, to magkuan na sila dito. Pwede Adto na makahigda sila dito? Landa Oo, dito. makasaka man sila dito. Mm. Mao nang may sinukmagay mahitabo dito, Father, kay ang uban nga dili na maigo diha sa mga sa hawanan dito sa visiting, magkuan man sila, Magduyan. mag-connect man sila duyan. Oo. Unya tungod sa kalangas matagak. Unya Kasi- mga alaon na, alas 2 kadlawon, Oo. lami na kaing tug. Unya igatagak dito, nahabaan to dito lami nagto. Sinukmagay ang labas, Father. So mo na dili na to unta sila tagaan og smile, service og
kani-ganing sacrifice didto na sod sa jail. Mm-mm. Nindot kaayo nga dirigos pamilya. Muna kamo mga igsuon, dili gid hinuon sayo no ang paghigugma, pero kay ang gugma mao man gid ni ang hinungdan nganong kita na tao sa kalibutan ug nabuhat ang kalibutan. Ang gugmang Dios nun ato yung praktison, di ta mosunod aning gugma sa kalibutan. Kay ang gugma kung kalibutanon kondisyonal. Unya inig-abot na sa kondisyon nga di na siya kagusto, iya dayong bungkagon ang iyang relasyon sa iyang gihigugma. Nga dako na kay na siya damage. Mao na karon daghang itag mga broken families. Nya kani atong broken families ni produce ni sila mga taong mga batan-on nga nagpangita in taon og gugma. Hangtod ang bisyo na lang hinuon mo gisigihan nagpangita didto sa kuan kay pamasin nga matagbaw sila. Nya wa ra bagi katagbawan kung kini nang gugma mo'y maempties kasing-kasing sa tao. Wa di kam tagbaw. Mas maayo, Father, nga i-idolize nato ang gugma sa Sagrada Familia. Ana, ang gugma nila. Ang gugma ni Jesus, Mary, o ni Joseph. Tanawa, nanugo bagod si Joseph ngadto ni Jesus? Wa. Si Mary nanugo ni Jesus? Wa. Kinsa may nanugo? Si Jesus. So sa pamilya, ang master mao ang anak. Kay ang ako ra ba na explanation aning servant, ang servant ba? The one who secures the master. Ang servant ba? The one who usa sa mga buhat sa usa ka servant, the one who secures the master. Kinsa gani nang gi-secure mao na siya ang master. Nakaron sa pamilya, kinsa man ang gipanalipdan, kinsa man ang giatiman, kinsa man ang gi-secure. Ang mga anak. Ang mga anak. atiman. O di sa ato pa, ang anak mo'y master. Nya gibali man Bitaw, no? nila sa mga ginikanan. Ilang i-secure at the same time ila sang himuong servant. Di pwede. Mag-mix ang duha, di pwede. Munang magkagubot yun. Pero kung gimintin pa lang gid unta na nga ang anak mo'y master. Tanawa si Maria. Hangyo siya ni Jesus. Aning utana siya, nganong gibuhat man nimo nako dong, namo dong, ana. Unsa may tubag ni Jesus? Nganong nangita mo nako? Di ba pinamaster kayo og tuno? Nganong nangita mo nako? Wa mo masayod nga anhi man kus balay sa akong amahan. Unsa may gibuhat ni Maria? Nihilom. Di ang buutan nga mga ginikanan di gyud magtubag-tubag sa mga anak. Kay ang anak. Sila na minaw mga anak, Father. Ako tinudon ginin ako kay mao man ni ang hitabo ni Maria og ni Jesus. Nagtubag-tubag day matud pa sa Bible nihilom si Maria ug si Jose. Nihilom sila. Ilang gitipigan sud sa ilang kasing-kasing. Bitaw, tinuod ba ya sa? Nya karon pag abot dito sa kasal sa Kana. Unsa may nahitabo dito? Si Maria naluoy sa mga tawo naingon siya, "Dong, paghimog milagro dong kay makamilagro man jud kawa man sila bino." Unsay tubag ni Jesus? Pinamaster gyapon. Hoy, babay. Bisita ra ta dinhi, wa tay labot. Gawas pa ni ana, wala pa moabot ang akong panahon. So nang anak, kamaster anak. Ya, unsa may gibuhat ni Maria? Hilom, balik ka to siyang gikanan. Oh. Pag abot dito sa cross. Mga anak. Di, pag abot dito sa cross. Ato lang yung subayon. Pag abot dito sa cross, gabarog si Maria o si Juan. Kinsa may nanugo? Si Maria? Si Jesus. Babay. Anaa ang imong anak. Anak, anaa ang imong inahan. Unya si Maria kuno sukad ato ni puyo na nga to ni Juan. Nisunod siya. Pildi na. Adili wa mapildi. Gituman lang sa ginikanan, gipakita ba nga ang makapasanto sa ginikanan mao di ay ang pag-alagad sa ilang anak. Kaysa tinud-anay, mao ni akong katapusang definition sa love. The lover becomes the slave of the beloved. If you truly love, the lover becomes the slave of the beloved. Kung kinsa may nag-una og tao, ang mama o ang anak? Ang mama. Pagkatao sa anak, kinsa may unang muhigugma? Ang mama. Ang mama. Nakaron ang mama o ang papa mo may unang muhigugma sa mga anak, mahimo gid silang ulipon sa ilang anak. Oh, Mao na. siya. Ang nay pangayoon ang anak tagaan jud Ihatag. ulipon man ang Oh, ulipon man ihatag yun. Una kung apo sige lang pangayo. Nya dinhi na dapita magtuyok-tuyok ang kanang gitang tugugmang Dios nun. Ihatag nimo ang tanan gawas lang sa sala. Ayaw gyud ihatag ang sala. Muna kon mangayo ang imong anak nga musuyop siya, ayaw gyud tagay. Nya usahay mag-bad trip siya, patyon kaniya, pagpakamatay, ihatag na niya. Oh, kay siya na may nipatay nimo, ihatag imong kinabuhi. Kaysa muhatag kaniya og sala.
Muhatag kanyag siya, bo, salam na. Ayaw, ihatag niya. Masuko mo na siya. Ya, patyon ko. Patyon ka. Sige Ihatag. lang. Sige lang. Pasya lang. Mana, lay down your life for your beloved. Kuha ninyo. Hashtag na naminaw ron. Ang naminaw gyud sila. O kinahanglan sa gini siyang paminahon kay usahay gud ang atong pag-ingon gud nga mahigugma ko bisan gani kaming mga pari. Moingon mi pananglitan na higugma mi sa mga kabos. Gihatag ba namo tanang kolektas mga kabos? Ingka ato sang tipigan para sa simbahan oy. Siya nga nang mahugno ning simbahan. Kaning building sa simbahan samas na hitabo sa Bohol, mahugno. Dili dita pwedeng magmisa ug wa na simbahan. Dili data pwede magmisa ug wa na ang tanang kolekta gihatag ngadto sa mga kabus nga tinuod nga nang hinahanglan. Pero kay di man kaayo mi ulipon, di man kaayo bisan gani ako, di man ko makapaulipon gyud kaayo, munang tipig-tipigan ginako ang pinakakolekta. Kasi ko sa kumpara sa di sa akong ugmaw. Kondisyonal kayo ba? Ay, mga igsoon, pasaylo ay in town yung nag-announce kay utro sa mga conditional. Pero mas maayo mag yung ipaambit nato ang tinud-anay kaysa ato ning medya-medyahon. Bitaw. Nya kay di naman gini media mga igsoon, hurot na yung among oras. So, ato na lang, ato na ning pasalamatan ang tanan ato mga kaigsuonan nga naminaw karon. Nya labyaw sa tanan, pasalamatan nato atong General Manager, si Father Bobby Bisa, ang iyang assistant nga si Father Philmar Phil. Ug ang atong maabtikon kayo nga technician mag-abay-abay ginato mao si Brad Joseph Burla. Ug karon ato ning tapuson pinaagis katapusang pag-ampo dawat sa mga grasya nga gikan sa Ginoo. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ikaw sa babaeng tanan, bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Birhen sa Guadalupe, Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. ang Ginoo manaa kaninyo. Manaausab kanimo. Ug manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Amen. Inyong nabati ang tulumanon, ang simbahan, sulod sa bilangguan. Antod sa sunod higayon, daghang salamat. Radio Barça!